Saman. Ay, dam. Sige. Naamoy kuan da, dam. Pan. Ha? Naamoy pan. Naa. Ay, sa kabalot, dam. Pila man na? Kane. Oh. Tag banching ko ang balot. Ah, isa na. Soft drinks, na soft drinks. Palit ako kay Naa. Dako gamay. mainit mi dito ba? Dako Kaya gamay. ako kay Sana ako soft libre drinks. sila dito. Sana sa yung Pepsi, RC, Ah, sigunsa basta ka ng soft Oh. drinks. Sigunsa basta ka ng soft drinks. Pepsi na lang. Kunya na may bugas niya. Naa. Pag Ah, interi bugas 5 kilo. unsa tagpila nga kilo imong bugas. Nami Unsa? tag 60, 65. Baka na mahalon. Baka 65. 65. 5 kilo. Oh. Agad tinapa o 5, inter na. Tinapa 5. Oh. Inter tinapa 5. Natanan. Soft drinks sa kabalutan. Sa balot pan, sa soft Sa drinks. soft drinks. Ay O kilos na bugas. 5 ka kilo na bugas. 5 kabok na tinapa. To. 5 pod ka Pula. tinapa. Atami. Pila tanan? Ulat. 390 plus 5. Pinayag, mahati mo damo. Oy, Ulat please dong. lang kayo, nagdali ko ba kay... Ulat dong. Ulat. Ulat dong. Dali ko kayo, magkuha pa kung kuha, 13 month ba? 540 tanan dong. Ah, 530? 540. Ah, 540. Ay, nabilin. Aliwag ko uli sa botelya dong ha. Ibalik lang ako ha, ibalik. Bang, ibalik lang ako. Hindi balik. Ang akong bayad. Pwede ra? Asan na yun ang puyo? Ganun ba sa unahan? Sure, jug Yan ka dong. unahan, tapat sila among balay. Sure, jug ka dong. Ang kanan abot, doon lang may balay, anak. Sure, jug ka dong. Balik lang ako. Dong. Ibalik lagi na ako kay tama-tama po. Pao po na ako kung 13 month. Ha? Oh. Okay ra kay nabili na kong kuan kwarta na pitaka rin nadala na ko. Oh, sige dong. Nabilin tong tag sa kalibo na ko ba.